Sa atong unang pagbasa gihisgutan dinhi nga ang giduol sa mga tao karon dili na kadtong bukid, dili na kadtong kalayo, ang ilang nabati dili na kadtong tingog nga murag dugdog nga makalilisan kaayo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang inyong giduol mao na gyud ang Ginoo. Nya kung ato ning ubanan karon sa atong kinabuhi, murag di tingali ta katuo nga atong Ginoo moy atong giduol. Kay karon pag anhin ninyo dinhi kisa may inyong nakita. Karon ba ni anhin ni duol mo dinhi kisa may inyong nakita. Diya kanin pare. Mo inyong nakita. Nyag mulingi sad mo diya sa inyong kilid. Tanawa na inyong mga nakita diha. So dili na ni tinuod tingali kaning unang pagbasa. Pero sa tinuod ay tinuod gyud ni. Kay ngano man tungod kay ang Ginoo wala naman mupalayo sa tao kung dili nagpakatao naman siya. Duna na sad siya'y mga tao nga gisugo aron mo'y magdala sa iyang presensya og sa iyang gahom og sa iyang mga pulong ngadto sa mga tao. Gadahan na siya ba og mga tao nya gapadala siya nya mao na ni ang mga binunyagan kita nga mga binunyagan mao ni ang atong misyon. Niya na nato ang Ginoo nya ato na lang ning dadon ngadto sa uban sama aning iyang pagpadala sa tinagurha sa iyang mga apostoles. Nya kumusta man mo ron? Mibati ba mo nga gipadala mo sa Ginoo kada adlaw? Mibati mo wa? Bati. Oy, wa gyud. Inig humagmisa, ang gihuna-huna ra gyud unsay akong buhaton, unsay akong buhaton, unsay akong plano, unsay akong plano. Nalimot ta nga ngato dayng misyon gipadala ta aron pag wali nga hinulsuli ang inyong mga sala. Gipadala ta aron pagpapahawa sa mga yawa. Katapusan gipadala ta aron pag-ayo sa mga masakiton. Nalimot gyud ta ana kadaghanan nato. Nya congratulations sa wa malimot. Nya kay tinagurha man para nako pwede po din nato i-relate sa banag asawa. Kamong banag asawa tinagurha man mo, di ba? Ay mo pagbuwag. Mo na giguba sa taron sa kalibutan. Daghan kayong nagbuwag nga banag asawa. Nya ang inyong tinagurha nga misyon para ngadto sa inyong mga anak o sa inyong silingan, matuman pa ninyo o magbuwag mo. Di na. Sa unya pa der kay sugarol man kay ning buang-buang dako, di man mukuyog nako. Yawan-on man kay ni akong nabana. Nya buot day kag yawan-on na may mag-ampari mo nagpili ana, ikaw may nagpili ana. Yang sao man na aron makuyog na nimo, yawan-on man kay nastanan. Sao man. Sige lang nag-inom, sige lang nagsugal, sige lang barkada. Ang sao man na nimo aron makuyog nga tinagurha ra ba gyud mo? Ikang asawa nga Diyos non in quotation kuno, Diyos non kuno. Kay nagsimba man ka dinhi, ingnon talang po nga Diyos non kuno ka. Kung ni-claim ka nga ikaw mao'y duol sa Ginoo, ikay tuman sa sugo sa Ginoo para nimo in relation sa imong bana para magkakuyog mo. Ngayon sa may sugo sa Ginoo para sa asawa aron magkakuyog og ang bana. Ningon nga asawa sunda ang imong bana sa tanang higayon. O di sa ako nang sulti dinhi sa una, kung ang imong bana muadtos imnanan, sunod ka ngadto, kuyog ka niya di, duha gyapon mo kabuok. Nya kung muadto siya sa sugalan, sunod sa ka dito. Kay sugo man sa Ginoo ka, ako na noy muadto sa sugalan pa der. Ika man kay mo paduol sa Ginoo. Nya
Diin mas Kristo di kunos una be, diin man siya gasuroy-suroy sa una, maobitang gikalagutan siya sa mga leader sa mga Hudiyo, nga naman, tungod kay nahimo siyang barkada sa mga palahubog, sa mga sugarol, sa mga tax collectors, sa mga palahubog, og sa mga kriminal, og sa mga prostitute. Diin si Kristo gasuroy-suroy didto sa mga makasasala. Nya karon kay may kuyog bangkas imong bana nga naata ng bisyo, apil ng suyop. Di sa ato pa mura na kag si Kristo nga nakigkuyog sa mga makasasala. Kaysa magsigi kag yaw-yaw, nya magsigi ka ditong pangasaba sa imong bana hangtod magbuwag na lang noon mo, imo pagyunganlan, digi ka mohunong ang imong bisyong panwaya ta, biya gyud ko nimo. Biya buwag ta oy, wa na ni kapuslanan ning pagpuyuan eh. Oy, nalimot ka sa imong misyon. Magtinagurha gyud mo. Nya kung magkuyog mo tinagurha, bisan pas kabuang sa imong bana, kanang inyo mga anak nga magtan-aw ninyo samtang nagtubo nga ingon ana imong gibuhat, makakita pud na sila unsa di ay tinuod nga meaning aning kaminyoon og niining Dios nung gugma. Di sila kakita dito sa ilang papa kay buangon man to. Anha sila kakita nimo nga nahigugma aning buangon. Mao na kanang imo sa mga anak kamao sa nang mohigugmag buangon. Pero makigbuwag ka aron kunuhin para sa future sa akong mga anak padir, makigbuwag lang yun ko kay unsa man yay ilang makita kanang siging hubog. Nya unsa man sa ilang nakita karon nga nakigbuwag ka kanang pakigbuwag sa mga palahubog nga bana. Labi na gyud sa mga nangabit nga bana, mao na ilang makita to give up the marriage. Mo na imong gustong itudlo, mo nang puting daghana nato karong broken families, giyawaan og maayo ang banag asawa na nagbiya na, wa nakakapapahawa sa yawa, ikaw na noy ni pahawa sa inyong balay, nga ang inyong balay balaan man na. Di ba? Tutok mo muna ako. Ingka salig lang ka pa din, kay wa man kay bana. Salig lang ka, kay wa kay asawa. Aya, kamu ba'y magpare? Sige. Siyun na lang sad muda. Muna magis ginhawa na mong utong-utong ani. Ay di oy, naagya pong ko'y misyon. Insa niya ikaw pa dir, ikaw ramang usa. Ingon man tinagurha. Saom na ron nimo. Oh, mao na. So makahuna-huna day mos madre dayon. Pero ang among tinagurha dili na magkuyog mi. Kaya di man mi banag asawa. Ang among tinagurha nga sila'y among counterpart, pero ang among kuyog mauna ang parokya. Ang among asawa mao ang parokya mo nang bisag unsaon sa kog libak dinhi, bisag unsaon kog daot dinhi, bisag unsaon ko dinhi singhag, bisag unsaon kog insulto dinhi, di gyud ko mobiya hangtod balhinon ko sa obispo. Inigbalhin sa obispo nako, moingon dayon ko, bahala mo mga animala mo diha. Pero mintras tantong wap ako balhina, ay di ko mubiya diri oy. Ako lang nang ihilamos ng inyo dihang mga bati kayong istorya. Nya ako sang dawaton ang inyo mga pagdaig. Na masay uban nyo din mo ulo-ulo sa spari, daig-daig sa kamaos ang ulo-ulo ba. Nagi uban sad nga magdaig-daig sa tubangan, inigtalikod, buko-bukohon dayong pari. Mao na kami sa matakdan sa mininyo, inighuman sa dayon sa misa, libakong sa namo ang nanimba. Nagunay na lang ta dinhi. Mao na ato na siyang wagtangon. Kaya nga naman di man na mo yung misyon nato. Ang misyon nato paghunong sa sala, paghinulsol sa sala. Kung ako makaamgo nga nagsige na kog libak sa akong parisyoner, di mohunong ko. Adto na lang ko mulibak sa pare. Di sa doy samot kada kong sa nato ana, pero usahay matintal gyud mi. Mao na pagwagtang sa sala, haron ang mga tao makamubati gid sila nga naa di ay ang Ginoo. Mao bitaw nga inikakita nato sa mga santos kayong mga tao, sama nilang Mother Teresa, nila ni Pope Francis, kani si Pope John Paul II, sila Bishop Chupilo Kamumot. Sa panahon nga sila galakaw-lakaw pa dinis kalibutan,
Grabe ang mga tao, no? Mo bitang aton sige handom karon, kana untang inig kamatay nato ba para karon. Naami kaubang pari, ako ginang classmate si Father Ignacio Inanoria. Oh, namatay siya. Father Inanoria. Nya nindot na maghandom ang mga tao nato nga moingon balaan kay itong paria. Ana magkukuan jud ko makita ko ato niya, kakita jud ko Ginoo. Kamo, mga matay mo, moingon ka mga tao, balaan kay itong tauhana. Kamo mga asawa, moingon ka ang inyong mga bana, bikamatay ninyo, balaan kay ni akong asawa. Mana ka? Or moingon yung bana, salamat taon Ginoo, matay na kita. Oh, ang inyong mga anak ka, makaingon ka, sus kaning among mama kabalaan gid ani. Malipay bitaw ko kanang magmisa ko ngadto sementeryo or kanang mga haya, moingon din ko. Asa ka ni ron ang inyong panalitan amahan or inahan? Asa na ka ni ron siya? Langit o impyerno? Uy, pader, uy, langit na, oy. Ano, buutan din eh. Moingon din, sus pader ka, buutan gid ana. Pero panagsara jud kay ko kabati nga ang asawa mo ingon, sus pader buutan jud kay na, panagsara jud kaayo. Igo ra gyud moingon, langit pader oy, nakubuutan din eh. Duko dayon. Oh na, ang atong misyon karon nga nanimba sama sad nako kitang tanan dinhi, ang atong misyon nga mahikap, makita, madungog sa mga tao ang Ginoo. Dili na sa tingog, sa dugdog, dili na sa kalayo nga magdilaab sama atong nakita ni Moises. Dili na ng mga gabon kanang mga panganod nga mo tabon sa ilang tulda kay makililisan man kay na. So nagakaron gamisa ko dirig mukalit og abot ang panganod unya mo tabon din higmaayo akong naong di na makita pastilan. Nya inig kahuman sa datong tabon sa panganod, igawas ni Moises ang iyang naong gasidlak, iya gutong tabunan usay. Tabunan niya iyang naong, bakay mahadlok mga tao mong tanaw niya, magsidlak mang iyang naong. Pero karon, diigid mo sidlak atong naong. Lingi anay mong tupad, maura gyapon naong nga na. Sige balik-balik, puol na kaing naong nga na. Pero at least, dili ta makahadlok. No? Kay mukalit nagsidlak ng naong da magtuo jud ka santil mo man siguro ni kalit magsidlak abi kay nag-uwan man kalit magsidlak ni. So nindot kaayo ang tubag sa atong salmo mo ni ang ato untang objective unsa tigingon o Dios diha sa imong templo among gipalandong ang imong gugma. Diha sa imong templo. Kinsay templos Ginoo? Kitang mga tao. Templo tas Ginoo. Templo tas Espiritu Santo. Kanindot unta magtan-aw ang tao nato makapamalandong sa gugmas Ginoo. Kana bang makaingon sila tinuod gyud ang gugmas Ginoo. Makita gid nako sa akong anak, makita gid nako sa akong bana, makita gid nako sa akong asawa, sa akong ugangan. Pero di jud ko kakitaan ni diha sa among pari. Di man sad mo kuyog sa pari. Pero kanindot sa dunta, moingon unta mo makita ginakong gugmas Ginoo sa among pari. Gawas lang aning nagwali karon. Inana no? Aw kanindot sa gidunta nga moingon mo kining nagwali karon, kita ginakong gugmas Ginoo. Wa lang nako tiwasa og basa ang atong ebanghelyo. Ang gasunod ato mauna ang istorya giun sa pagpatay si Juan. Katubang gipunggutas liog dito sod bilangguan niya gisod ang iyang o sa bandihado. Pero ang rason gyud ato tungod gyud aning pangabit. Pangabit ba? Matod pa sa atong unang pagbasa sa tigibutan diri. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon ug dili magmaluibon ang bana ug ang asawa. Hukban sa Dios kadtong makihilawasnon ug ang manapaw.
Gusto lang ko mo highlight ani kay usahay gud kining mga hingabitay kusog kay moingon mosabot rang Ginoo kinsa man say di makapangabit aning asawahan ning magsigi magyaw-yaw mura na magwa nay gugma nako mana ba or ang asawa ba kay moingon kinsa man say dili makapangabit aning banaha nga mamunog manako i-abuse man kog maayo nya di aman diri kusog kayong mo care nako makapangabit yun sa unsa na lay rason si Herodes ang iya yung gikabit asawa gyud siyang igsuon si Herodias asawa man tong Felipe nga iyang igsuon mo na si Juan nga magbubunyag nga maoy propeta atong panahona sige gyud ingon ayaw lagi anang pangabit sala lagi na gipreso siyang Herodes kay Herodes goy hari bisag dito sa prisuhan sige gyapong ingusuhan ayaw lagi ana muna si Jesus consistent pud kay siya dili lang sa pagpangabit tanang sala si Jesus sige gyud ingon biyae lagi nang sala biyae gyud nang sala giingnan siya sa mga makasasala yang mga makasasala atong panahon na mga pari man atong mga high priest mga parisiyo mga eskriba sila si kaning mga Sanhedrin mga leaders ba sa mga Hudiyo nga purting mga korap kay istanan nahigugma kay sa salapi gibutan ko diri ayaw higugmaa ang salapi igo lang ang naa ninyo gipatay si Jesus maura sa gyapoy gidangatan ni Juan nga magbubunyag nya nga ato sad karong kuan kaning martir si Agida or Saint Agatha ug ang uban pang mga martyrs mao gyapoy ilang gisangyaw hunungan ang inyong sala tuo mos Ginoo ay napadayuna ang inyong mga sala gipatay gihapon kamo unsa may gisangyaw ninyo karon tutok wa mo nako unsay inyong gisangyaw basig-sige lang tag sangyaw unsay panagang sa COVID unsaon nga healthy gid ta magsumba gid ta sumba exercise gyud magbike gyud ta aron di ta mak-COVID kinahanglang healthy gyud ka kani imna ning niya kay ang imong naong bata kaayo mao ni buhatas imong buhok sa imong naong sa imong kilay kasagaran mo na itong gisangyaw nya diri sad sa pikas unsaon sad nga dagko jud kay ginansya unsay mga investments karon nga kusog kay motubo imong kwarta hangtod mahurot na lang noon ganahan kita maminaw pero wa kayo'y ganahan maminaw inigingon hunungan ng imong pagpangabit hunungan ng imong pagkasugarol hunungan ng imong bisyo kanang suyop hunungan ng sigig pamakak hunungan ng imong pagkadao ang imong pagkahakob kanang siging dumot anang imong silingan nya ingkana ra bang imong silingan imo ra ba nang igsuon nya sige mong lalis anang inyong kural diha kanang inyong utlanan kanang inyong kanal kanang inyong agianan nga perting pitusa kay sige yung kanang hinagkugay anang yuta tagay naglugar imong agianan dia pahatag ta na buangon kay na dias tanan kuralon ko na ako gunang yuta nya gilang na sige giyatak mabantok nang akong yuta mga buangon mong dagko ingon ka sige pader padayon na ginagsulti patay gyud ka na ngano man sa mamatay ano di matud pa dire hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios palandunga giunsa nila pagkinabuhi ug pagpakamatay ug awata sunda gibutan rin awata ang ilang pagtuo kamo karon mosunod mo sa mga pagtuo atong ato mga katigulangan sama Santa Agida nilang Juan Bautista nilang Jesus gusto mong mosunod ito ba anya nangural to sila balay nangangkon to giyuta nagsigitog padato sigitog pangabit nagsigito sila pamakak nya mosunod mo hinay kay tingwa sunod
Ay, hibaw ko, sige sa mong totok na ko. Nya ikaw pa din, masunod ka. Igo rasad mo pahiyom kaming mga pari. Jesus, ang mga pari rabay nagpatay ni Jesus. Ang pari oy mga high priest kato sila sa Anas ug Caiphas. Mao biya to. Mao na kami mga pari usay, kami mo imupatay sa Ginoo. Kami mo imupatay sa pagtulunan sa Ginoo. Nya makapangabit gani mi ingnon gay mi ninyo, ikaw pa dir ba? Di ba ngang kuha man ka pari man ka? Anong gamintin man ka nang chicks? Kamo ba dir sa akong loneliness? Nabi sa Queen need. Tao baya ko. Ana. Diyan ka bitaw no, father sa doylo oy kayo. Ay father to pay laing chicks dito father ay kanan. Jadi naman ko nang chicks, laki na saya ako. Oy, mapatuyangon kay tas atong kaugalingon. Di sa ko kaingon nga ako mulikay ko ana. Aw ansa mulikay ko pero wa ko kaingon nga makalikay ko ana. O pay siguro. Nana. Ay lang kong panidi. Lain ra ba sa kay mo mga naong inyo sa kong sunod-sunuron. Mao na. Depende na nato. Kinsay atong gustong sundon, kinsay atong awaton. Pero tanawa ang nahitabo ni Herodes o ni Juan nga magbubunyag. Si Herodes naningkamot nga magmalinaon siya sa iyang sala. Iyang gipatay ang tao nga magsigig pahinumdom sa iyang sala. Nagmalinaon ba siya? Di gyud. So ang tao di ay makasasala, di gyud malinaon. Ang tao nga nagsigig sunod sa Ginoo mao'y malinaon. Si Juan nga magbubunyag, malinaon. Si Kristo, bisag nahibaw siya nga ang iyang igagaw, nga maguwang lang niyag mga unom kabuwan, gipatay na, sige lang yapog sangyaw. Nya paghuman, siya na say gipatay. Nya, nag-uol de si Jesus, gipatay siya, malinaon. Ang mahal nga birhen nga nagsigig sunod sa Ginoo, nagtan-aw siya siyang anak nga gipatay, malinaon. Ang atong mga martyrs nga gipangpatay tungod sa ilang pagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo, malinaon. Kisa may dili malinaon, ang nagsigig lutos nila, ang nagsigig kalagot nila. Kana bitang mga taong magsigig kalagot? Sigig kalagot ba? Magsigig post diha sa Facebook? Ana, magsigig post o mga bati kayo nga mga comment ngadto sa ilang isig katao, apil na pare. Di man na sila malinaw. Oo, di gyud malinaw. Nabitang mo ingon nako usahay papasahan ko ba na may nagsigig comment nako bati kistanan nya pasahan ko Father ana ganing kuana ni Father ha pasensya lang gid ani hindi ka kita nako ma-inspired jud ko nako anindota ani no. Iya man jong nahibawan hasta ang wa nako mahibaw is akong kaugalingon nahibawan niya dahil sa to pa portigin niyang study mahitungod nako believe sa kuaning tawhan na kay iya jud kong gistudihan og mayo nakita gud niya hasta ang wa nako makita. Iya ko kung gihimuan og mga nganan nga dili gyud mao gi-accuse ko niya sa mga buhat nga dili nako binuhatan anang may kay siya mo study di sa to pa wa gituron siya magmalinaon luoy kay to siya nya ako oy di anak kong kulikta di anak ko di anak ko ang honor di anak ko ang oy lopig siya kaon pa rin perti pangdaghana igtuog nako igigda nako why 2 minutos hagok nako kato siya sige pag-study unsa na sa kay akong i-post parang father no para ugma para di gini siya makana ganing mahimutang oy bisan pag imo nang i-post ang tanan diha ako lagi na siyang dadon. Unyag tinuod sa na, maingon sa ko, thank you for reminding me. Ana, ug di sa tinuod, maingon ko, sorry, you are wrong. Anya, siya nga kasigig study. Pararago na ninyo, buwagan nimo imong bana, kay galagot kang nangabit siya. Nagtuod ay ka, inigbuwag nimo, dili na siya mukuyog nimo. Ha? Ang imong bana inigbuwag nimo di na mo kuyog nimo anhanas imong hunahuna inighigda nimo to anak kas inyong balay imo nang gibuwagan dito mukalit lag suod sa imong hunahuna katong inyong mga date sa una nya makabati ka sa inyong mga animal pistik kasi kag anak ikarang usa ngayon naman kuyog man nimo imong bana sa imong kalagot kuyog man siya nimo sa imong pagdumot unya ro makakita karon sa iyang katong iyang kabit-kabit.
Yang kabit-kabit mo lipayon kayo kuyog siya amigong siya. Dai, ang naubis adibol, ang naubis animal, ang naubis. Wa na diha imong bana ha, gabuwag na mo, pero naagyapon siya dire. Abaliha ko no be, higugma ako no nang imong bana, dali kang makatog. Nya mo abot imong bana kaadlawon, nya mo gakos-gakos din mo siya niya nas Judas ay nigakos na. Ay salamat Lord nga makahigugma gyud kog Judas, liwat gyud ko nimo nga nahigugma ni Judas. O di lingaw kay ka. No. O atong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga tinun-an, murag ug karon pa ning panahon na murag ni viral na gid ni sila. Por tinagyong sikata o di na gani sila makapangaon. Nya bisan pag mulihay sila sa crowd, muadto sila laing lugar, ang mga tao magdagan, murabag ka nang, di ba kakita mo anang naay mga sikat kayong mga tao, mga artista, di ba ang mga tao magdagan, o asa dapita, dagan yun, ana, sikat kay sila. Pero ngano man nga, miending man ang ilang kasikat nga nalansang sa cross si Kristo. No, katawanan kay no. Ang mga tao sigpangita, portig yung sikata. Yawa man sila gibuhat nga dautan, pero ang ending nalansang sa cross. Kay bawo mo tubaga na. Karon ang atong mga sikat di man malansang sa cross. Ang uban hinuong mga sikat, mahimong mga konsihal sa lungsod, konsihal sa mahimong politicians ba, mahimong mga businessmen, mahimo pa gani mga senador, mahimo pag mga congressmen, usay mahimo pag yung presidente sa Pilipinas tungod sa kasikat. Pero si Kristo sa iyang kasikat nalansang sa cross. Dayon sa may tubag. Nanong mo may ending sa iyang kasikat? Wa mo kay baw. Labaw na ko ako kay baw. Tungod kay misikat si Kristo o ang iyang mga tinun-an sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Unya kining sugo sa Dios mga igsoon, dili sa tanang higayon nindot paminaon. Dili ang sugo sa Ginoo. Di gyud nindot. Mauna ang asadihang pipila sa mga leaders kay kasagaran gid ani mga leaders mao man ni sila ang dili nindutan sa sugo sa Ginoo. Kana bang mga pangulo ba? Ang mga leaders katilingban sama aning pare, obispo, kaning ni ang mga politicians, mga kapitan, mga sa panadiha, mga mayor o uban pa kaning mga tawhana apil na ning nagwali mao ni pirming maigo sa pulong sa Ginoo nya sakit man na mao na siya kamo di mo sakitan sa pulong sa Ginoo di mo sakitan daghan kay to sakitan oy kana lang inigingos Ginoo kung gusto kang malangit pauli sa inyo ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ikaw nga nagtinarong og trabaho, ikaw nga nagtinarong og pundo anay mong katigayunan, unya imong ihatag sa mga kabos, sakit oy. Masakit-sakit pag ginaingon kung tamparoson imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas, sakit oy. Labi na yung magsigi kag simba, nya na kay ranggos katilingban. Ana, opisyal baka, or pari baka, obispo baka, nya ingnon din kag Kristo. Kamong mga tigpakaaron ingnon, gasigi mog simba nako sa inyong baba, apan ang inyong kasing-kasing, ang gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Sakit kay na. Pero ang masakit yun, kana yung moingon sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway o pagpakamatay para niadtong mupatay kaninyo. Na, di asan, ganahan mo na. Na. Pero, kuyog niining baong pagsangyaw, ang pagpapahawag mga yawa, pag-ayo og mga masakiton, pagpabalik ang mga mata o mga bungol, maayo,
Nindot kay natanahon. Nindot kay tanahon ba? Pero inigabot na sa pagpractice anha tadiha masakitan. Unya kay si Kristo lahi man. Di man siya mousab sa iyang statement. Di sad siya mo adjust sa iyang kanini ang standard. Diha yun. Patay yun. Ngayon sa may katapusang standard ni Kristo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Og mauna kini sila si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, og uban pang mga kauban nga nangamatay dito sa Nagasaki, Lorenzo Ruiz, og uban pang mga martyrs, mao ni mga tawhana nga dili mousab sa ilang gitawag natog nasulti, apan dili sad masuko sa nasuko nila. Kanay mo'y pinakanindot. Kanabitang dili masuko sa nasuko nila, pero dili sa gyud mousab sa iyang gisulti. At tingin ko na ninyo apply des inyong pamilya. Nanglitan, kamo mga asawa, nya moingon mo sa inyong bana, makapaimpierno ginang pagpangabit dong. Kanang paghubog-hubog, makapaimpierno gina. Kanang pagsigig sugal, makapaimpierno gina. Nya moingon imong asawa, imong bana, usab rog yaw-yaw diha, iba piti ginang naong nimo. Ana. Unsa man mo usab pa kag sulti? Isip asawa, ayaw ayaw na. Ayaw na og kuan, ayaw nagsulti aron di ka mo piti. Ikaugma na sad usbig sulti, piti na kay kaugma, ay lang sa karon. Ikaugma, ikahibaw nimo nga tuan na sa siyang kabit or sa iyang sugal, sa iyang suyop ug uban pa, inig uli imo na sang sultihan, pero dili suko ha. Dili suko ing sa mo makapaimpierno ra ba ginadong kanang kuan. Piti din ka. Ana, kay gisaara naman kay ingnan ti ka buanga ka ha, anaom day ngana. Di piti din ka. Igpiti na nimo unsa may mo isulti. Arab, kita na kag aninipot. Unsa may mo isulti. Maingon ka, saylo ako ha kay ayaw, ay pangayog pasaylo. Ingna hinoon siya nga bisag imo pa kong patyon, bisag imo pa kong kulatahon, dili gyud mausab akong paghigugma nimo. Ana. Mo na imong isulti. Bisan pagbuhato nimo ang tanang sala, di gyud mausab ang akong paghigugma nimo. Nga ikaw maingon na sad ka, pero makapaimpierno ginang pagpangabit. Kanang nga ang pagkunapiti na sa kapagaugma. Ana, dako na kay kaglagom dinhi. Nya moingon ra gyapon ka, pero di gini makapausab sa akong paghigugma nimo. Ang sabi may tabo nimo, patay gyud ka. Duha gito'y gasakit niya, ang bana ug ang iyang anak naginganlan og Agustin. No, mo na iyang giantos od mga 30 ka tuig. Pero nidaog gyud Monica daog gyud siya. Walang to siya mamartir, pero ang iyang kinabuhi murasag martir. Siging agas ang luha kada adlaw, pero di gyud masuko. Mao ginay nakanindot sa nagsunod sa Ginoo. Mao nay nakanindot sa mga martir, gikasukan pero di gyud masuko. Gidagmalan pero di gyud mudagmal, magsigihin og ayo sa mga gidagmalan. Gikuhaan sa tanan nilang kabtangan, apan di gyud mangawat bisan nalag usa ka metros nga yuta, di gyud manikas. Bisan tingalig 20 pesos nga kolekta, di gyud to sila manikas. Si Kristo aman magkupot sa kolekta, didto niya gihatag ni Judas. Di gyud manikas pero gitikasan sila. Gilibak sila maayo pero di gyud sila manglibak. Gidaot silag maayo. Doon na patingali ito'y social media sa una, gipost na itong maayos Kristo. Bisag unsa lang tingali iyaw-yaw ato, pero di gyud mubaws og pakauaw sa iyang mga kaaway og sa nangaway niya. Og mauni ang matod pas unang pagbasa, ang halad nga gikahimutan sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagbuhat og matarong mao ang nindot nga halad nga makapahimuot sa Ginoo. Nya unsa may buhat, usas mga buhat nga matarong, ang pagtahod kuno
sa atong mga pangulo. Kana bang mutahod kas imong pangulo bisag unsa pa siya kayawanon. Nya kung si San Pablo atong pangutan-on, miingon siya sa usa siya mga sulat, isipa nga ang matag tao imong pangulo, nya ikaw alagad. Diin man na niya gipasukad sa giingon sad ni Kristo, if you want to become the greatest of all, you should be the last and the servant of all. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa tanan. Di sa ato pakana ding imong tupad diha, imo din ang master. Sige, lingi ako no. Ter, master ka na ko. Sulugoon ko nimo. Ako no. Nga igabot sa inyong balay. Ing na to mga tao sa inyong balay. Kamoy master ha, ako'y sulugoon. Nga ako, sabi akong isulti sa Kristan. Ningon sa Kristan diri, bantay ka pariya ka. Ako sa nabuhaton. Nya unsaon man nato paghimo ana? Mao na mag-alagaray, bahalag wa nay kaon. Sila sa Kristo wa nay kaon, wa nay pahuway. Sige lagi pug alagad. Nya alagari gyud. Mao na ako mo alagad gyud ko sa sakristan. Sabay inyo dong, palit mig kuan pa der kanang milk tea. Sige. Ato sang tanawang kulikta dong ha, og medyo kaabot ba ni ron kay basig malkansi ta ani. Ana og di gani makakuan. Ausa na lang kabasong milk tea tabangan nilang napo kabuok puli-puli sila suyop. Siya og dili sila matakdag COVID. Taga-dagaro na to kulikta. Ay, pa may lain. Ditaw mag-alagaray, no? Dili magsigig inilugay, magsigi og inawayay, dili mag-iyahay, mag-alagaray. Mao bitanang nalipay ko dinhi nga sa atong parokya daghan kay mialagad ang ato mga benefactors, ang atong donors, nakaila o wa kaila, nakadumdum o wa kadumdum sa atong parokya. Nangalagad sila sa atong panginahanglan. Mao na nga kita sa dinhi mualagad sa tanila pinaagi sa atong mga pagampo, sa atong pagsakripisyo aron sad sila mabulahan. Mahatagan sad sila grasya sa ilang pagkamaalagaron. Sukli-sukli lang gud ta ani god. Tinabangay lang gud ta aron nga mabulahan tang tanan. Usahay mga matay ta panagsa pero sagdi lang basta form of service na tanan.